Guys, I'm Frankel, your man on the street. Ani ako karon sa Plaza Independencia, Cebu City, aron panguntanon na atong mga higalang Subuanon kung unsay plano nila karong sinulog. Dali, magigo ninyo. Planong taho nga musuroy pero tungod kay naay duty, cancel na lang siya. Magpundo na lang sa balay then after duty. Parang sinulog. O to, GS nga plano. Depende siguro sa mga kauban. Ug di pa ko makatrabaho, makasakay na. Kaya hindi mo maglag. Enjoy yun. Kaya bisay ko hindi mo siya. Siguro, akong mga birdmate. Mahal ako sa mga live. Taraw ko sa TV. So gaon sa di ka sa una din pag sinog, last year sinulog. Kulo ko sa kuhaan, angkol, at sa simba sa tininyo. Then, morag hapon, sa TV, pues balay. Plano na ako is manlaag me with my family and then musimba of course sa Santo Niño. So that's it guys. Ikaw, unsay plano nimo karon sinulog? Let us know in the comment box below. And please don't forget to like and share this video. Bye!